Mga kabombo, kamusta ka mo? Maayong adlaw. Ani ang hatod kaninyo sa Science and Technology alang sa Good Morning Philippines. Sa kalibutan nga puno og peligro sama sa bagyo, linog o baha, ang mga inobasyon ug makabag-ong gamit sa teknolohiya nagamit og dako nga tabang aron maluwas ang kinabuhi ug mapadali ang pagresponde sa emerhensya. Atong tukuyon karon ang mga kagamitan og teknolohiya nga gigamit sa disaster response aron masabtan nato kung unsa ka importante ang papel sa siyensya og teknolohiya sa pagtabang sa tawo panahon sa kalamidad. Una na dinhi ang drones sa disaster response. Ang drone nga nailhan usab nga unmanned aerial vehicle, usa ka makina nga galupad nga walay piloto o gikontrol lang gamit ang remote o computer system. Una kini natukod ni adtong 1916 sa usa ka British engineer nga si Archibald Lowe nga gitawag nga amahan sa radio guidance systems. Ang mga modernong drone gihimo gamit ang kombinasyon sa electronics, robotics ug aviation technology nga adunay mga parte sama sa propellers, GPS, camera ug sensors nga nagtabang niini sa pagpalupad ug pagkuha og hulagway. Karon, ang mga drone gigamit sa panahon sa mga natural nga kalamidad aron makapangita sa mga naluwas nga tawo, makahatod og tabang o supply o makasusi sa kadaot sa mga lugar nga lisod duolon. Ikaduha ang thermal imaging cameras sa search and rescue. Ang thermal imaging camera usa ka espesyal nga kamera nga makakita sa kainit o heat nga ginapagawas sa lawas sa tawo o hayop bisan pa sa kangitngit. Gigamit kini sa mga rescue team aron dali nilang makit-an ang mga tao nga natrap sa landslide, guba nga building o sunog. Ang teknolohiya niini naggamit og infrared sensors nga mo-convert sa kainit ngadto sa imahe. Mao nga makita sa screen kung asa dapit ang buhi nga lawas. Ang unang thermal camera gihimo sa mga scientists sa World War II para sa militar. Apan karon gigamit na kini sa humanitarian o disaster response. Sa ikatulong bahin, ang portable water filtration systems. Ang portable water filtration system usa ka gamit o teknolohiya nga naglimpyo sa hugaw nga tubig aron mahimong limpyo o mainom. Labi na sa panahon sa baha o kalamidad diin lisod makakita og tin-aw nga tubig. Kini nga device gigamit sa mga rescuers o evacuees aron malikayan ang mga sakit nga dala sa kontaminadong tubig sama sa diarrhea o cholera. Ang sistema nagtrabaho pinaagi sa mga filter o activated carbon nga motrap sa hugaw, bakterya o mikrobyo. Ang unang water filtration technology gihimo ni John Dalton sa England kaniadtong 1827 ug karon daghang modernong bersyon ang gihimo sa mga kompanya sa siyensya o humanitarian organizations sama sa LifeStraw o UNICEF. Ang portable water filter usa ka dakong tabang nga inobasyon sa siyensya o teknolohiya alang sa kaluwasan o kahimsog sa mga biktima sa kalamidad. Sa pinakaulahing bahin, aduna kitay satellite communication devices. Ang satellite communication devices usa ka klase sa teknolohiya nga nagagamit sa satellite aron makapadala o makadawat og mensahe bisan walay signal o guba ang linya sa komunikasyon. Gigamit kini sa panahon sa mga kalamidad sama sa bagyo, linog o baha. Kung diin kasagaran, madaot ang mga cell towers o kable sa communication. Ang sistema niini nagtrabaho pinaagi sa pagpadala sa signal gikan sa yuta ngadto sa satellite sa kalangitan ug gikan didto ibalik kini sa lain nga device o command center. Ang unang satellite communication technology gipalambo sa mga siyentista sa NASA o Bell Labs kaniadtong 1960s. Pinaagi sa satellite nga Telstar nga maoy unang nakapadala og mensahe ug imahe gikan sa kalangitan. Karon gigamit na kini sa mga rescue teams, militar o disaster agencies aron mapabiling konektado o makapangayo dayon og tabang bisan sa pinakalayo nga lugar. Sa mga tanang nagpakita nga kagamitan atong nahibaluan nga ang siyensya o teknolohiya dili lang para sa modernong kahimtang apan usa-usab ka instrumento sa kaluwasan ug paglaom. Ang paggamit sa drones, thermal cameras, portable filters ug satellite devices nagpasabot nga ang kahibalo ug kabag-uhan mahimong makatabang sa katawhan.
Busa, magpadayon ta sa pag-appreciate o pagsuporta sa siyensya o teknolohiya tungod kay kini naghatag og solusyon, kaluwasan ug paglaom sa matag kalamidad nga atong atubangon. Mao kadto ang natudkan ninyo, Science and Technology para sa Good Morning Philippines. Kini si Bombo Jera Aurelia para sa the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!